Di ata sa Old Payag kay diri ko nagkatulog ka gabi kay grabe kadanlog kaayo agianan dito. May nagluto ko karon sa tamban for my breakfast. Kumusta kamong tanan diha? Dia ang atong update sa atong Old Payag. Wala na yung mga gamit kaayo diri kay gipagdala na sa bukid. Ang diripod na area, ang katungkuan, a cortina nga gihatag ni Mami Vic, ako na pud gidala dito sa bukid. Diri ko nagkatulog kagabi ang atong hidaanan wala pa mahipos kay after ani mag-edit pasad ko human pamahaw. Nya na ko'y napalit na kuan power bank. Ako pang gi-charge naradana. So kung tayo og mag-brown out, naatay magamit nga power bank kay naiusahay sa bukid nga mag brown out, so di na ta mahasol-hasol dayon kaya na naman tayo magamit kung kintahay kung mag brown out. Kaong tagtamban pritong tamban nagpalit ko kaganiha kay naamay ko ang suroy. Ang iyahang kuan balikya ang kilo tag 100. Karon taod-taod aw mag-uhay pa lang na ay nagsuroy pod 75 ra ang kilo. Sayang nakapalit ako atong 100 ang kilo. Naman day tag 75. Alas 9 na. Late na pud kaayo ang atong kuan-an kaon. Mag-abot jud ang time nga magiring taani, no? Okay ra, at least guwapa. Ay! Thank you guys. Tungara sa kilo ni ang akong gi palit nga isda tamban. Lami man sa siya kay prito man. Ay. Okay. Hadukan jud kay ko sa mantika. Init man gud mapiksan mao nang hadlok ta. So di ara medyo guba-guba na jud ni paingon na jud ni pagka guba ning payaga kay ang diri na side gi anay na siya na anay na ni siya mao nang akong gipamarkuhan gipahaligihan dani kay para naay pugong. Ang diri pod sa pikas wala na, nahilis na ang katungkuan katong kahoy dani nga kuan parehas dadto wala na, nahilis na kanituong na ni siya niya ang diri nga kuan wala na, anam na jud ni siya pagka guba niya ang katong floor mat dani ako na pud gitangtang kay na bungi naman niya gabok na sad gihapon na siya kay ang karton kato akong gibutangan sa kuan floor mat gibutangan man ako ni una sa floor ay sa karton kay ang lansang agimaw man motong gibutangan ako sa karton moy giagian sa anay mao ni siya nga naing-ani ni siya ang kuan sa loob paingon na gyud siya. So saon ta man nga inani na man wala tay mahin mukaon pa tamban kasi mukaog tamban mga unta mamahaw ta karon isa ra katasa ang akong gi lungag kay wala may itoy diri awat dito sa bukid nga naay itoy naay mahuganan dito mao nang isa ra katasa ang akong gi lungag. Ang uban mga gamit to ana sa bukid kay diri talagsara diri maanhaan nya diri awat niagi nga kanunay mi ari katong wala pay payag nya kay na may payag dito sa kuan bukid nya
kinahanglan pod sad nga naa sad bilin dito kay naa may baboy dito. Ang baka temporary tuan ako gibutang sa ilahan ni Utik kay dato mga niagi. Grabe kakusog kaayo ang init, kakusog kay init. Grabe ka init. Akong pantiyo nagbitay. Grabe ka init tapos ang mga kuan sagbot na nga laya na mao nang dito na ko temporary gibutang ang kuan baka nya basin mga sunod adlaw ako na pudto ipakuha dito ni Sherwin sa kuan ilahan ni Utik kay nagbalik-balik naman dito ang mga sagbot anam naman sa kabuhi mao nang kinahanglan mangudsad ko nga mag-upload kada adlaw ilabi na karon nga akong Facebook page kinahanglan jud sad na ay upload mao nang bahalag maglakaw ta nga kitara kay ang dito pud sa balay na ay mabilin para sa manok daw baboy kasi Sherwin dito naggrocery mi kagahapon nya dili kabalakan sa dito kay naa jud sad bugas na ay sudan ako jud na ginamonitor ang bugas nga dili mahutdan og bugas kay okay ra og ako kay mukaon raman ko og kuan napares kagabi ribis ko ra akong gi panhapon nya inom din ko sa tubig nya dito sa payag di man mahimo kay naaman si Sherwin so ginamonitor nako ang bugas nya ang sudan pod ayom-ayom sad ko sa sudan ilabi na og karon kay napakoy mga utang wala pa naimpas akong mga utang git priority ginako bayad karon ang akong utang kay para mahuman dili maglabad akong ulo labad bitaw paminaw nga labad hunaon nga nakay utang nga agunahon mao nang dili kabalakan dito sa bukid kay naamay agka ayom-ayom dito pod na ay sudan wala pod sad ingon ako nga gibiyaan si Sherwin dito nga walay makaon naa jud makaon sukad pa gina sa una sa pag-uban namo dito sa Bohol ako ginang atimanon ang kaon kay okay ra og ako bahalag di ko magkaon nya kay naaman siya karon continuous na ko mag-upload na sad ko sa akong YouTube channel and then pagkahumanda ni napakuy isa ka video nga editon i-upload na ko sa akong page pagkahumanda ni pangas din ko sa bukid adto ko kay Mother Earth kay si Papa wala si Papa man tama si Papa sa Surigao si Mother Earth ra dito og si ako sa bukid thank you guys sa inyong tanan sa mga suporta ninyo sa ako adagan salamat diri ko natug kagabi kay gahapon grabe jud kay kadanlog ang dalan unya bandang hapon nagulan pa man sad mao to nga diri na lang jud ko nagkatulog naging ko ni Sherwin nga diri ko magkatulog niya nahagpa na baya ko datong mga niagi may gani kay dili grabe kanang lagom ra bunog ra so okay ra no kay ngano okay ra magjud ko maskin unsang kuana okay ra jud ko lay problema no nang padayon lang sa atong kuan karon mao nang maskin pag unsay mahitabo laban lang gihapon ta di ko mo surrender kaya ako nako tanan nga makaya jud daghan jud kaayong salamat sa inyong tanan kay hangtod karon napagyapon mo mao nang mag-upload ko kay naay daghan nag kuan chat sa ako ang nag-PM sa ako ang nganong wala na ko'y upload ipadayon ko nun ako ang akong pag-upload sa akong YouTube channel nang karon ako ning kuan akong oras sa pag-edit sa pag-vlog sa pag-video sa pag-upload nga ma-uploadan pero buhaton ako ang tanan nga sa akong makaya nga maka-upload ko pero dili ko mag-promise nga everyday ko maka-upload sigon lang sa akong makaya nga kuan maka-upload ko kay ilabi na karon okay ra siguro og unay kaay ko sa internet connection kay bahalag mag-upload ko pwede na ko biyaan
bahalag mag-upload ko, pwede ra sad ko dayon mag-video. Pero yung nga na lagi nga wala internet connection, kinahanglan pa taong anha diri sa ubos kay para maka-internet niya. Pila ka oras ang atong ma-consume magpa-upload. Diba, dako kayo ang oras, mao nang advantage jud kaayo na walay internet. So, nga na lang, laban-laban lang, o daghan kaayong salamat until now sa mga nagsuporta sa ako. Daghan kaayong salamat.